Mayong adlaw kanyang tanan, kinino sa mga inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe nga magadalit kaninyo og lain na sad nga istorya sa kinabuhi nga pinadangat sa usa sa atoang mga YouTube subscribers. Sa ato mga bisita diha nga karon lang nakasuway pag agi ang atoang YouTube channel, ay mo kalimot pag-subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa atoang mga bag-ong istorya. And of course, sa ato mga kaigsunan nga naa sa laing nasod, ipanabi ninyo ni nga natay binisaya nga programa diri sa atoang YouTube channel. And katong ginahan maminaw sa mga karaan nga mga istorya na nato nga wa maabot na nga atong format na karon, pwede nyo bisitaon ang katabi kauban ni Ate Gems. I-check lang nyo ang link below para matultulan ninyo ug madungog ninyo ang mga kanhi nato nga mga istorya nga ginahan lang gyapon ninyong paminawon. So dito maglangay mga kaigsunan, atong paminawon ang pinadangat nga istorya karong adlaw. Diri lang sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Ang atong istorya karong adlaw naguluhan og ako si Nike. Ako si Nike, usa ka pulis, magbalantay sa kalinaw. Akong responsibilidad ang ipatuman ang balaod, imbestigahan ang mga krimen, proteksyonan ang mga dinaog-daog, hatagan og hustisya ang mga pobre ug panalipdan ang mga babae nga walay kalaban-laban. Kaaway nako ang mga dautan, kontra nako ang mga amahan nga dagmalan. Ako si Nike, matinabangon sa mga nanginahanglan, masaligan, mahigugmaon sa tanan. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo. Ako di si Nike. Sa pagsuwat nako ining akong istorya karon kay mauni ang akong ika-19 nga adlaw nga natawhan. Sa pagkakaron niya ako sa syudad, nanimpad nga matagaan ug katumanan ang akong mga damgo sa kinabuhi. Bata pa lang ko, idol na kayo nako si Papa Jose. Kay usa siya ka maayong pulis sa among lungsod sa may south nga bahin sa Cebu. Usa sa dili nako makalimtan sa tibuok naong kinabuhi diyang unang nagkasugat ang among daan sa akong Papa Jose. Mga 7 anyos pa lang ko niyanto diyang iya kong nasakpan nga nangawat sa mga tinda diyang pista sa among lungsod. Dako ang among lungsod unya basta magpista kay aligre kayo. Kay daghan kay mga tao nga mudayo pa bisan og asa nga tagalaing lugar. Nagsingabot pala nga gani og dili pagyud mo'y adlaw sa pista, pero daghan nagkalingawan og dunay mga live bands nga motukar inig kagabi. Napagani mga artista. Pero abi ninyo dili ko excited sa mga kalingawan sama sa concert or mutan-aw ba og artista. Kay di mangyapon ko makasulod sa gym, kay naa may bayad. Mas gusto ko nga mugawas dito sa dakong hawan ug dunay dakong space nga nahimutangan sa piryahan. Dunay mga rides sama sa Ferris wheel ug uban pa.
Pero di gyapon na mo akong ganahan kay igo raman ko sa pagtan-aw kay wa man ko'y kwarta nga ikapulta para musakay sa ilahang mga rides. Wa ko'y kwarta ikabayad para makaduwa sa ilang mga pag-games sa peryahan. Ang akong mahimo, Papa Joe, mao ra gyud ang pagtan-aw sa mga tinda nga nagkatag sa dakong hawan at tubangan sa simbahan. Lain-lain ang mga baligya nga nakadisplay pero ang akong pinakaborito mao ang duwaan nga nindot kay tan-awon nga colorful nga mga tarak-tarak o auto-auto, pusil-pusil, napoy plastic nga robot o mga tao o bola. Tagbaon na ako nga akong mga mata sa kalipay nga magtan-aw sa mga duwaan nga imposible nga maako. Tungod kay wa man ko'y kwarta nga ikapalit. Walay bata nga di maibog sa mga gipangbitay nga duhaan. Di nako malikayan nga bation nako ang kasuya sa mga gagmay mga bata sama nako nga gipalitan og duhaan sa ilahang mama og papa. Igon lang ko sa pagtan-aw, pero ang ako mga mata igmat nga nagbantay kung malipat ang mga tindera mo na akong gipaabot nga niglipat. Mukuha ko sa akong naibgan nga duhaan. Unya mulakaw dayon palayo nga murag wala lang. Mula ko padung sa unahan og mangita og space nga nindot nga kaduaan. Og didto ako din gilaksi ang plastic nga nakaputos sa tarak-tarak nga ako ang nabingwit sa tindahan. Ako gipadagandagan ng tarak-tarak with matching tingog kunuhay nga andar sa makina sa tarak-tarak nga kusog kayo ni dagan. Heaven na kaayo ko sa usa ka bata nga sama nako nga uhaw sa mga material nga butang labi na sa mga duaan. Diya natagbaw na kong padagandagan sa akong tarak-tarak akong gihipos o gisulod sa plastic bag. Dayon nilakaw na pugko o nibalik na pugko sa mga gagmay nga mga tindahan. Porting inita sa panahon niya to pero wa panumbalinga sa mga tao nga mamistahay. Lain-lain mga tao nga nagadasok sud o gawa sa simbahan. Dunay na nagkot kilid sa simbahan. Unya nagkaguliyang pod ug nagiyahay og pili sa mga baligya sa gawas. Muni akong gusto ang magdasok ang mga tao para makapaburko og bingwit sa duwaan nga akong gusto. Labi na pod og giplanuhan akong bingwiton usa ka set nga duwaan nga naay taw-taw, police car, mga pusil-pusil og taw-taw nga nagsuot og uniform sa pulis. Nagpaabot ko og saktong timing nga mabisi ang tindera og sa ubang mga mamalitay pa. Nipabor nako ang higayon. Kay dihay batang lalaki nga sama siguro nako pangidaron, kauban sa iyang mama naghilak. Ang bata kay dili palitan sa iyahang mama. O didto na focus ang atensyon sa tindera. Mao to ang akong gipaabot. Gidali na kog hulbot ang plastic nga nagbitay. Naana sa akong mga kamot ang dakong plastic nga gisudlan sa duaan. Amtik ko nangalakaw palayo, didto nga murag wa lang. Ang mga nakakita nako nagtuo nga pinalito nako ang maong duaan, Papa Joe. Nangita na pug ko og lugar nga nindot duwa-duaan. Kanang medyo wala kaayo tao. Para akong maplatsada ang mga tarak-tarak o usa ka set nga mga police toys. Walay kabutangan ang akong kalipay samtang nagduwa-duwa sa mga bag-ong duwaan. Mag 8 years old na ko niadto pero gamay pa ko nga pagkabata. Niwangon lagi kay wa ko'y tarungkaon. Ingon niadto nga akong gibuhat diyang sa kalit lang nga doon ako'y nakit-an nga tao nga nagtudlo nako sa ko ang nahimutangan. Tuara si Nike. Siya git pa sa kabatang lalaki nga mao'y nitug-an nga nangawat ko og duwaan, Papa Joe. Siya po'y nitudlo sa pulis diri kanako. Kailan nako ang maong bata nga lalaki kay kompetensya nako siya nga manguhaay pod og butang nga dili amo. In short, hilabtanon pod. Kawatan pod sama nako. Din makaning duana. Pinalit ni mo ni o kinawat. Diretso pang niyang ingon nako ug nahadlok na kay ko kay gustong ta ko nga mamakak pero mailahan raman gihapon kay kabaw man sila nga wa ko'y kwarta nga ikapalit. Sa kong nahuna nga mas maayo nga mohangko na lang ko para mugamay lang ang akong silot. Kinawat na nako, sir. Hinay ko pa nga tubag, Papa Joe. Pag-ingon nako nga kinawat,
Dali kayo nakapunit ang kuyog sa pulis nga tag-iya sa maong mga duaan nga akong gikawat. Hilabtanon kang bata ka. Kahapon nawadaan sa ko og dagan kayong mga baligya ug nakasiguro ko nga kining bataan nangawat. Matod pa sa tindera ngadto sa pulis. Dali ko nga nakabalibad nga dili ako. Dili ako minangawat gahapon oy kay wa man ko niari diri gahapon. Lahi nga bata siguro nanguha kana siguro siya ay. Matod ko pa dungan sa akong pagtudlo sa batang lalaki nga mao ni sumbong. Talipon nga nitubag ang batang lalaki nga naka-ebidensya. Wa man ka ebidensya nga nangawat ko. Ikaw gyud kay nasakpan jud ka. Angkon lang Nike. Asa man tong kinawat nimo gahapon day iulit oy. Nagyaw-yaw ang tindera nga suko kaayo siya kay ipauli kuno ang mga duaan nga kinawat nako kagahapon. Pulti na akong pangatarungan nga dili ako ang nangawat pero wa nay mahimo kay ako naman ang nasakpan. So, ako nagyud ang suspect sa tanan. Iya kong gidasmagan o niya gibitad akong t-shirt o niya kusog yung kayong pagkalabnot kay nagisig yun ang akong t-shirt. Hinoon, gabok naman po kayo ang akong t-shirt kay gisio naman daan. O niya, mura sige gibalik-balik na ako og suot. Nidali og uwang ang pulis o gigunitan ang bukton sa tindera nga niaksyon unta og sagpa diri nako. Di ka dapat ma'am, di ka pwede mo dapat og bata kay ma-DSWD ka na. Matod pa sa pulis. Unya, kung saan man din ako pagbawi itong iyang mga gipangkawat, kasiguro na bagyog ko nga dili kay karon ra og kagahapon ni siya nanguha. Unang adlaw na akong display sa akong mga tinda, nawadaan ko. Nya, nagbalik-balik na ni bata kay nanganad naman eh. So tinuod lang katong adlaw pa ko nakapanguha sa iyang tindahan. Ang kunon ko, nakapangawat ko sa kung o sa mga miyaging adlaw pero sa laing tindahan, dili iyaha. Nisulti ang pulis niya nga mo file og formal complaint sa police station para mapatawag og ang ako nung mga ginikanan. Pero tubag pa sa tindera nga wa na siya panahon kay busy og wa na laing makabantay sa iyahang paninda. Basin kunog mosamot pa kadaghan ang mawa sa iyang tinda. Kumubiya siya. Gituliso ko sa babay. Usap siya nilakaw og nibalik sa iyang tindahan. Kami na lang sa pulis ang nahabilin. Kinsay nga nimo? Pangutana pa sa pulis nako. Nike, sir. Sir Police, Nike ako ngan. Tubag ko pa. Nike, tana. Ayaw tag police station. Matod pa niya. Purting kuyawan ako kaya kung dadon sa police station. Kay bawa na kung unsay sunod may tabo. Ipatawag ako mga ginikanan. Unya mabot si Papa dayon dagmala na pug ko og taman. Nilakaw ang pulis unya diha ko sa iyang likod nagsunod. Samtang naglakaw ko, ako ninumduman ang pagdagmal ni Papa diri nako. Kundin hapit ko niya mapatay. Mga 5 ka buwan na ang nakalabay. Nasakpan manggugko nga nangawat sa ilahang ng Cielo. Ang iyang anak mismo nga si Judy Ann mao'y nakasakop nako. Pero bunga lang to sa prutas sa ilahang kay Mito ang akong gikuha. Puwerteng sukuan ni ng Cielo diyang nisumbong ang batang si Judy Ann. Unya, niadto sila sa mua o gisumbong ko sa ako ang amahan. Si Papa Ramon Ramay makatarong o gatubang nila kay si Mama dili pwede. Kaya niya ay diferensya sa utok. Dili man po siya buang. Pero kung tanaw ni mo siya, di gud siya normal. Og nila pa, autistic kuno ang akong mama. Dili makatarong og sulti og di kamao nga makig-istorya. Magtuto ang laway, pero makamao siya nga mulungag og manglaba. Pagkaibaw sa kung papa nga nangawat ko kay Mito sa ilahang ng Cielo, diha-diha mismo sa tubangan ni ng Cielo og sa iyahang anak nga si Judy Ann, gipuspusan kog kahoy sa kung Papa Ramon. Mura kini og nagbunal og halas o bitin. Sinang Cielo nga nakakita og iyon sa kong pagbunal sa kong amahan, siya pa ang nibadlong kang papa. Di na lang ko palabihan og bunal kay gipasaylo na kuno niya. Basta di na lang nako usbon. Pero si Papa Ramon igo lang nagpaabot nga makalakaw sila ng Cielo og Judy Ann. Diyang wala na sila, nikuha na sa buglaing kahoy nga binuga unya gipuspos diri nako. Way pakialam og sa asa ko maigo. Iya na gani kong giulo og bunal niadto. Sa tinod lang manhid na kay ko sa bunal kay sige na magyud ko mabunalan sa kong papa labi na og magtubag-tubag ko niya. Dili man gud ako malikayan nga magtubag ko niya kay istrikto kay siya nako. Isog-isog kay siya nako kay badlungon kuno ko.
Pero ug ako siyang tubagon nga, basin diha ra pug ko naliwat nimo pa. Mosamot siya kabangis. Gilabay ang bunal ug gigamit na gud niya ang iyang kinumo. Iya kong gisukmag-sukmag ug ginikatumban ako, iya kong patid-patiran. Ang akong inahan nga nakakita, magsyagit siya, pero di masabot ang iyang tingog kay lagi. Di man siya kalitok ug klaro nga mga pulong. Naluoy ko sa akong mama, ug naluoy ko ang akong mama diri kanako ug guston ta niya nga pahunungon ang akong papa sa pagpasakit nako, pero di masabtan ang iyang gustong isulti. Kitinuod bitaw pa nga naliwat raman ko nimo, unsa pagtuday nimo, mayo ka pagkatao, butan ni ka pa. Igo raman gani kung imo ra kulatahon si mama. Tubag-tubag ko pa niya, samtang sige siya bunal nako. Murag wala gyud ko nasakiti sa iya mga kulatan nako. Nakubala na siguro ko. Ako lang paphaan ang mga samad-samad ug bunog. Number 1 nga kasukan niya nako, kana yung mutubag-tubag ko niya. Ug ipanawong na ko niya nga kunuhay, gidisiplina ko niya, pero siya, otro pod. Kibaw naman ang tanan sa mua nga nagbisyo siya og shabu. Unya kuway kapalit og shabu, mag-inom og tuba, hangtod nga mahubog na, unya mupauli sa mua. Unya si mama ang madiskitaan. Kapila na pod gipapulis si papa sa mga silingan, inig magsyagit na si mama kay nasakitan na sa iyang kinumo. Kini si Papa Ramon, pobre na pod kayo. Wa kaskwela, no read, no write. Patapon na ang iyang kinabuhi, mao nga kinsa may tarong nga babae nga musugot niya. Wagi babae nga ganahan niya. So atong na lang siya sa dili tarong, kanang babae nga way kabuot, pareho sa akong mama. Gitipon ni Papa Ramon ang akong mama og namabdos og nanganak og bata nga mao ako, Papa Joe. Nagbasol gani ko, nganong gipanganak pa ko nila. May pa, wa na lang unta, para dili na ko mag-antos. Maura manghihapon, wa ko'y padulngan. Ang ending nako, mapareho ra ko kang Papa Ramon. Palahubog, bisyoso, og patapon na pod ang kinabuhi. Lawang kayo kung gipangunahuna niya to diyang gipangutanan nako ang pulis. Ikapila naman ni natong kita, Nike, matod pa niya. Ug nakuratan ko kay nakaila siya sa kumpangan. Wa siya makalimot kay sige na manggugubalik-balik silang istasyonan kada na mo reklamo nako nga akong makawatan. Sikat na baya kay kadir sa tua. Matod pa sa maong pulis. Sorry sir, muangkon ko nga nangawat ko. Pero pagkaon naman pod sama sa bunga sa prutas. Unya karon, duaan ang akong gikawat. Unsaon man nga, maibog man jud kay ko sa duaan. Wa man ko kasuway nga gipalitan kog duaan. Tubag ko pa. Nangutana ang pulis kung dili ba di ay ko palitan og duaan sa akong mama or papa. Ug ako siyang gitubag nga naamanggoy kagamay ang akong mama. Unya ang akong papa kay isog pud kaayo na ay bisyo. Kung makahibaw ganito siya nga nadakpan na pug ko sa pagpangawat, iniguli na ako sa mua, iya kong bunalan nga murag nagbunal og halas. Naluoy ang pulis na ako ug nagunahuna sa iyahang buhaton. Unya pagkataud, ningon nga para di na ka makabuhat og daotan sama sa pagpangawat. Ari na lang ka diri sa police station kuha kay klase. Patabang-tabangon lang ti ka diri. Nalipay kay ko sa kung nadungog, Papa Joe. Ako siyang gipangutana o sa akong trabaho sa police station. Tigsilhig ko no, mag-arrange sa mga lamesa o bangko. Unya, tigkutaw og kape. Unya, sugo-sugoon po ko sa mga pulis og palit og bisag unsa. In exchange sa akong service nila, ila ko na kong pakanon para di na ko makanuna pa og pangawat. Naapog ko na ko'y gamay nga allowance ka kwarta, aron makapalit ko og duwaan para di na ko mangawat. Ang sulti sa pulis nako kay Sabado ug Domingo lang ang akong duty sa police station. Pero pagkaugma daw yung adlaw nga Lunes sayo kay ko nga niadto sa police station, akong gipaabot ang akong amigo nga pulis Papa Joe. Pagkakita niya nako, iya kong giingnan nga kanarang way klase ko moadto sa police station. Pero ako siyang gitubag nga
Kada adlaw man ko way klase sir kay lola naman ko mag-eskwela. Dugay na kong ipaundang sa kong papa. Pagtunga-tunga pa sa tuig niya itong nag-grade 1 ko. Iya kong ipaundang. Nagpalingo-lingo ang pulis o nakapangutana o sa klasiyang pagkamahan ang ako ang papa. Ako po siyang kisultian nga gawa sa iyang bisyo nga mangulata pod. Ako ug akong mama mao'y iyang pirmi makulatahan. Nisamot og kaluoy na ako ang pulis. So kaniya to na nako sa police station magtambay. Ako ang sugusuguon sa mga pulis ug palit og pagkaon sa gawas. Kutawan ako sila og kape. Hatagan ako sila tubig nga mainom. Nalingaw nako sa akong trabaho kay mga buutan mapug kaayo ang mga pulis diri nako. Iyahay na sila og tunol nako og mga pagkaon ug ang ubang kwarta pa gani ilang ihatag nako kay tag 10 usahay 20 pinakadako na ang 50. Inig pauli na ako sa mambalay, rikisaon ko sa kong paparamon. Kuuto ng ako mga bulsa kay bawa siya nga hatagan ko sa mga pulis. Wa ko'y mahimo. Ako lang po ihatag niya para di ko mabunalan. Ingon mo silingan nga ipasumbong kuno si Papa sa mga amigo na kong pulis. Pero di man ko gusto nga masakitan siya. Bisan og pirmi ko niyang bunalan pero siya paghihapon ang akong amahan. Usa ka gabi niya to niyuli ko sa mua nga nagkaguliyang na ang among silingan. Nakuyawan ako niya tong panahuna og naunsa na nga akong mama basta ingon atugod nga magtapok among mga silingan. Doon nagyo may tabo sa akong mama. Wa ko masayop. Sa akong pagtuo, pagsudyod na ako sa mong payag, diha akong mama nga nagluko og ilahang gitabang kay napuno sa bunog. Dunay black eye ug nag-aguroy na sa kasakit sa iyahang lawas. Wala ko magagwanta sa akong nakita. Akong giadto silang balay ang akong amigo nga pulis. Akong gisumbong ang gibuhat ni Papa sa akong mama. Ug tuod man, iyang giaksyonan ang akong gipangayo nga tabang. Gisikop nila si Papa o gipasakaan og kaso. Napriso na ang akong Papa. Samtang sa laing bahin ang akong mama gitabangan sa usa ka private citizen nga taga-laing nasud. Gipadala sa ospital para pa-check upan nga o pa-check upon sa mga samad-samad ug bunog. Ug abi nako og human sa check up makauli na si mama sa amua. Pero wa man gihapon kay matud pa nila gisud kuno sa mental hospital o mental institution ang ako ang mama. Wa na ko'y mga ginikanan. Ako na lang ang nahabilin sa amo. Usa ka adlaw niya na nakikstorya nako akong amigo nga pulis. Naik, ginang ka nga adton lang sa amo puyo. Pangutana pa niya ka nako. Imo kong patrabahoon sa inyo, sir? Tubag ko pa. Kaya nagtuo man ko nga iya kong himuon nga buhay sa ilaha. Dili ka buhay eh. Ato ka sa mo puyo, adapon ti ka. Adapon ka na mo. Matod pa niya. Adapon ko niya buot ipasabot nga himuon ako niyang anak. Kisa may diganahan nga magpa-adapt kang sir police nga gawas nga buutan siya nako. Iya ko nga pa-eskwelahon. Nisugot dayon ko nga magpa-adapt sa police. 8 years old lang ko niya to. Padung na, mag 9 years old. Mao di ay nga iya kong gi-adapt kay sila ng duha siyang asawa ug wa sila'y anak. So sa 25 katuig nila nga kami niuon, wa sila matagai og anak. Mao ni mong kwarto Nike ha. Matud pa sa magtiayon diri kanako ug nasiga ang akong mga mata sa pagtan-aw nako sud sa kwarto. Ordinary room ra gud kayo. Naay kama nga foam ug naay electric fan. Purti na kong lipaya kay kadto pa ko makasuway og foam nga higdaanan og electric fan. Sugod karon Nike, ayon na pag-share nako. Papa Jose na ang imuhang itawag nako. Unya Mama Daisy na pud sa akong asawa. Basta mao ni timani ha, nga sakop ka na ni ining pamilya ha. Anak na ang among tatar nimo. Matud pa sa pulis ug sukad niadto ako na siyang gitawag og Papa Jose. Pagsunod abli sa klase ipaskwela ko nagbalik sa grade 1 sa public school sa among lugar. Bation lang ko kauwaw kay tiguang nako nag grade 1 sa edad nga 9 anyos. Running 10 nako nato ning panahon na. Mao pay pagtugtong nako og grade 1. Unang adlaw nako sa eskwelahan natagbuan nako si Judy Ann. Mayo kay nibalik na kag eskwela Nike. Sayang lang kay di na ta classmate. Matud pa ni Judy Ann nako. Mura naman siya gwa. Nalimot na siguro siya nga nangawat ko kay Mito sa ilaha niya ila dayon kong gisumbong sa kong papa
Unya, hapit pa ko upatya og bunal. Ganun na kaingon man ka nga sayang nga di nata classmate. Kaya ngano di ay, classmate data sa una. Pangutana ko pa niya. Uy, kinumdum ko nga classmate pata pag grade 1. Pero niundang lang kapag tunga sa tuig. Unya, sukad adto, nisikat na yun ka. Tubag pa ni Judian ako nga nagsigi og ngisi Papa Joe. Tinood nga nisikat ko sa akong kabadlungon Papa Joe. Maawaw kay ko song gibuhat nga nailhan ko nga kawatan sa among lugar. Okay ra to Nike, uy, bata pa ka adto sa duy niya. Dili man pud kwarta imong gikawat, mga pagkaon man og mga tanom sa atong mga silingan. Ningon baya sila nga ang gigutom pakanon, ang giuhaw pa imnon. Matod pa ni Judian nga nakasmile pa. Katubo ko nakabantay nga cute man day kay siya basta mo smile. Wa ko magdahom nga maayo siya nako bisan og nakibaw siya sa akong past. Tudluan ko ni Judian og basa kada lunchtime kay naglisod man jud ko og basa. Naluoy ko no siya nako nga katawaan sa akong mga classmate kay nga mga gagmay pagani nga mga bata. Ya ako dako na kay di ko kamao nga mubasa. Sa tabang ni Judian, wa ko maglisod sa akong grade 1. Kitabangan man pugod niya og answer sa akong mga homework kay grade 4 naman siya. Bisan gamay, wa ko magdahom nga makasuway ko gingon adto nga klase sa kinabuhi. Ang akong gidamgo nga pamilya sa una nahitabo pinaagi nila ni Papa Jose og ni Mama Daisy. Abi na ko padayon na to ang peaceful nga dagan sa akong kinabuhi. Pero di ay kay pag grade 2 nako nakagawas na sa prisuhan si Papa. Unya, giadto ko sa eskwelahan kay kuhaon ako niya. Mayo naman akong pagkabutang nako pa. Ayon lang ko gilabti. Okay naman ko silang Papa Jose. Matod pa nako niya. Pero nagluy-luoy ang naong sa kong papa o di ko sure o tinudanay ba to or acting lang. Kay kanto pa man ko niya na kakita nga kahilakon. Ako paghihapon lang imong tinuod nga amahan. Kita'y kadugo. Pamilya ta. Unya mas pilion ni mo sila. Dito sa prisuhan, Nike, nakamata ko sa ako mga bating binuhatan. Nagbasol ko sa akong gibuhat nimo ug sa imong mama. Nag-usab na ko, Nike. Kumukuyog ka na ako. Atong apason si mama nimo. Kuhaon na to siya para magtipon tagbalik. Isip ko sa kapamilya. Bisan og nindot akong kinabuhi silang Papa Jose ug Mama Daisy, Papa Joe, pero naghandom pagyapon ko sa tinuod na akong mga ginikanan. Bisan og ingon ato ang iyang kahimtang sa kong mama, wa siya nakashow og pagmahal nako isip iyang anak, pero gimingaw lang gihapon ko sa kong mama. Opposite sila sa akong papa kay bisan og gamay wa jud ko mingawan niya. Pero lahi di ay og nasa imong atubangan unya buutan na siya nga makigsulti nimo. Unya na siya nindot nga plano sa pamilya. Natouch ko sa bagong kausaban ni Papa Ramon ug nakatuo ang akong mga luha, Papa Joe. Say na ba na imo mga luha nga mukuyog na kanako sa ato, Nike? Matod pa ni Papa Ramon. Ni pauli ko sa balay ni Papa Jose ug ni Mama Daisy nga giisip na ko mga ginikanan sudsok sa katuig. Akong gisulti nila ang gusto sa akong Papa Ramon. Nakahilak si Mama Daisy. Abi na kong nakauyo na ka diri sa amo, Nike. Matod pa niya, diri kanako. Gipug nga nila. Gidiscourage ko nila nga basin og mabalik ra gihapon ang karang kinaiya sa akong amahan. Pero wa na ko magpahawid nila. Hugot na ang desisyon nga mobalik sa mua kauban ang akong papa nga nagbag-o na. Unya kuhaon pa gyud namo si mama. Nasakitan sila si Papa Jose ug Mama Daisy sa akong pagbiya pero wa sila mahimo. Kay ako namang gyud ang gusto nga mutipon pagbalik sa akong mga tinuod nga mga ginikanan sa akong amahan. Ug tuod man nakabalik na ko sa among gamay nga payag nga hapit na mahugno. Hapit duha ka tuig yun nga way nagpuyo. Gabok na kayo sa akong pamati ug naay hinay nga bagyo matumpag yun ni ang among payag ni Papa. Dako kay kalahian ang among pagpuyo sa ilahang Papa Jose ug ni Mama Daisy pero gipili nako ang akong kadugo, Papa Joe. Mas bugat yun di ay ang dugo kaysa tubig, Papa Joe. Padayon ko sa pag-eskwela kay gipaskwela man ko ni Papa Ramon kay mao iyang promise nga di ko niya paundangon. Mga usa ka buwan nami nga nagpuyo sa payag ni Papa Ramon pero wa magyo ko makabantay nga nilakaw siya para kuhaon si Mama. Kung ako siya pangutan-on og kanus-an niya kuhaon si Mama og matod pa niya nga wa pa kuno siya kwarta nga ikapilti
paingon sa Mindanao. Gidalaman si mama sa iyang iyaan sa Mindanao para kuno naay makatarong og atiman niya. Padayon nga nang labay ang mga adlaw ug buwan nagkato sa Marso og closing ceremony na sa among eskwelahan. Nakahuman ako grade 2. Unya nalipay pagyud kayo ko kay na ako'y award nga most behaved. Ang ginandaan si Papa Ramon nga siya mo taod sa kong ribbon sa stage ug nitando naman po siya diri kanako. Nakaibaw na siya sa insakto nga oras sa closing ceremony. Pero diyang gitawag na nga kumpangan nga pasakon na sa stage kay tauran ako sa akong award nga most behaved. Wala ang akong papa. Diyan ako sa stage, nagtindog, nagpaabot kang Papa Ramon pero why ni abot? Hinuon nakita na ko si Papa Jose ug Mama Daisy nga naglakaw paingon sa stage ug nisaka ug maoy ni taod sa ako ang ribbon. Salamat kay ninyo Ma Daisy ha ug Pa Jose. Matod ka pa nila nga gibati og kauwaw ko sa pag-Indian sa kong amahan diri kanako. Kung wa kay buhaton karon ato sa balay kay nagluto si Mama Daisy nimo og pansit. Matod pa ni Papa Jose. Nakaila ko gamay. Nakaila na gyud sila nako nga paborito nako ang lutong pansit ni Mama Daisy. Pero naunaan nako nga akong amahan. Basin nagpaabot siya nako sa mua. Basin dunay mga kakulian lang nga di malikayan mao nga wa siya katunga sa maong closing ceremony. Ni pauli ko sa mampayag ug dito akong naabdan si Papa Ramon nga dunay mga kauban nga mga lalaki ug silang tanan nagsuyop og drogas. Nakakita man to siya nako pero murag wala na itabo. Mas nalingaw siya og istorya siya mga amigo nga mga adik. Akong gibuhat, nagkuha kog unlan og nigawas og dito ko sa among lantay sa gawas na tuog. Wa ko ni sud sa mampayag hangtod nga nanlakaw ang iyang mga amigo. Samtang naghigda ko sa lantay, nakita ra nako ang hayag kaayo nga bituon sa langit. Ug nakaingon ko sa akong kaugalingon nga murag wa na magyud siguro pag-asa nga magbag-o pa si Papa. Murag sayop ang akong desisyon. May padiay unta ug wa na lang ko ni hawa sa balay sa nag-adapt nako. Nagbasol ko pero sa may mahimo nako. Huwahi na ang tanan. Di na pwedeng mukalit lang ko og butho sa ilaha o magdaog bag unya mohangyo nga mobalik sa ilaha. Pagkasunod ugma, nangabot na pod ang mga amigo sa kong papa para manuyop. Gihimo nilang suyupanan ang among payag. Ako na lang gud ang mugawas basta naa sila. Magdako sa kong unlan unya ato sa lantay sa gawas matug. Ingon niya to kahimtang for 2 weeks straight ug ato ko sa gawas magtulganan. Maghilak na lang ko nga magunahuna. Kung makaeskwela pa ba kaha ko sa sunod abli, kay sure naman jud ko nga nibalik na si Papa sa iyang kanhi batasan. Gipaundang naman gani ko niya sa una niya itong na-eskwela pag grade 1. Nakahilak ko og nakaingon sa kong kaugalingon nga ngano pa mangyud nga iya pa man ko nga gikuha. Nawadan ako paglaom niya itong mga higayuna, Papa Joe. Ako na gani gi-expect daan nga di na ko makapa-enroll o grade 3. Sunod, abli. Di na mi magkita permi ni Judy Ann. Di na ko niya matudluan og basa. Di na ko niya tabangan sa akong mga homework ug mubalik na ko sa kinabuhi sa una nga palaboy. Way tagad ug tungod sa kagutom, makaunahuna na lang og pangawat. Mura ko sa kagabi ko nga naghilak niya to sa gawas samtang nagtanaw sa hayag kayo nga mga bituon sa ibabaw. Wa naman ko nakasaka sa mong payag kay naman ang mga barkada nga adik sa akong amahan. Nagantos ko sa katugnaw sa gawas mo nga hapit na ko buntag na katug og nakamata na lang ko diyang dunay ni pukaw na ako. Gibukan ako kong mga mata. Ang butong naunsa ko. Grabe naman ko ka-emosyonal kay nakahilak na pug ko diyang nakita nako ang duha ka tawo nga nag-apong nako. Sila si Papa Jose ug Mama Daisy. Nagpahiyom nako og ningon nga, "Tara Nike, mamauli ta sa ato." Nagsabot na mi sa imong amahan, disugot na siya nga mobalik kasamo. Matod pa nilang duha. Naglibog ko nga murag di ko makatuo sa ingon ana lang kasayon, ihatag ko sa kumpapa nga nila. Dali kay ko nga nakapanghipo sa kong mga gamit unya ni kuyo ko nila ni Papa Jose ug ni Mama Daisy balik sa ilaha. Pagabot na mo sa balay, dito pa nila gisulti nga gibaligya ko ni Papa Ramon sa presyo nga 5,000 pesos ngadto nila. Sa halagang 5,000, maura ang akong value sa akong amahan, Papa Joe.
Dito na ko na-prove nga di ay tinuod ang ilang gisulting nga blood is thicker than water. Kaysa akong sitwasyon, mas bugat pa ang tubig. Nga di na ko sila kadugo, sila si Papa Jose o Mama Daisy, pero sila mao'y nagpakita og tinud-anay nga paghigugma diri kanako. Nalipay ko nga makabalik pa di ay ko og eskwela. Magkita na pud mi ni Judy Ann. Papa Joe, sa paglabay sa mga katuigan, mag-college na si Judy Ann o kinahanglan na siya nga mularga sa syudad kay nakapasar man siya scholarship sa usa ka university. Mao pa to ang first time nga nagkalagyo mi ni Judy Ann, pero matod pa niya nga diri kanako nga di ko angay nga mag-uol. Kay ini-graduate na ko og high school, ako na pud ang mularga og syudad kay adto magkumuskwela sa konkurso nga gusto na kong kuhaon nga criminology. Pila ra may istorya, Papa Joe, nakagraduate ko high school sa edad nga 17 o running 18. Excited na ko kay nagpaabot si Judy Ann nako. Ingon siya nga kung makaabot na kong syudad, iya ko na kong isuroy sa mall o niya manimba ko nami sa Santo Niño Church. Excited ako, Papa Joe, pero at the same time magulaanon po ko kay malayo na ko nila ni Papa Jose o ni Mama Daisy. Sa adlaw sa akong paglarga paingon sa syudad, busy kayo si Mama Daisy og putos og mga pagkaon para sa akong baon, para di ko magutman sa bus. Si Papa Jose gyud ang nagbitbit sa akong bag samtang naglakaw mi kay ila kong ihatod at dito sa atangan og bus. Nagpaabot mi og bus nga akong kasakyan paingon sa syudad. Ug wa madugay diha nay nagsingabot nga bus og gitunol dayon ni Papa Jose ang akong bag unya nigakusyan nako. Pareho silang duha ni Mama Daisy nga namuha ang mga mata nga murag kahilakon. Nakasabot ko nga nawilis sila nako. Ako man sab, mingaon ko nila pero kinahanglan ng jud nako nga mulayo para makaeskwela aron matuman nako ang ilang damgo nga mahimo kong usa ka pulis. Nilarga na ang bus nga akong gisakyan og gilingin ako silang duha ni Mama og Papa ug ako lang gihapon silang makit-an nga nagbarug lang gihapon. Promise nako ninyo, Ma, Pa, nga di ta mo pakyason. I will make you proud. Matod ko pa sa akong kaugalingon. Pag-abot ako sa terminal, gisugat na ko ni Judy Ann. Siya ang naghatod nako sa akong boarding house nga tapad rapod sa iyang gipuy-an. Gusto niya nga manglakaw mi dayon kay iya kuno ko nga itour sa among eskwelahan, pero ako siyang giingnan nga unya na kay napa ko'y isuwat. Nangutana din siya kung si akong isuwat nga wa pa may klase. Kini nga akong gisuwat, Papa Joe. Ang akong panaad sa akong kaugalingon nga inigmatuman na unya ang akong damgo nga mahimong pulis. Mao ni akong gisuwat nga ako si Nike, usa ka pulis, magbalantay sa kalinaw. Akong responsibilidad nga ipatuman ang balaod, imbestigahan ang mga krimen, proteksyonan ang mga dinaog-daog, hatagan hustisya ang mga pobre, panalipdan ang mga babae nga way kalaban-laban, kaaway nako ang mga daotan o kontra nako ang mga amahan nga mga dagmalan. Ako si Nike, matinabangon sa mga nagkinahanglan, masaligan o mahigugmaon sa tanan. Dini na lang kutob, Papa Joe, og daghang salamat. Kini imong magtatampo, Nike.